Usa ka tulunghaan sa Turil, Davao City, gisugdan ang pagbalik eskwela nga walay tarong nga classrooms. Atong sayron sa report ni Jandy Esteban. Sa pagsugod sa face-to-face classes, problema na ang misugat sa mga estudyante og magtutudlo sa Alambre National Agricultural High School sa barangay Alambre, Turil, Davao City. Sanglit, wala sila'y classrooms. Ang grade 7 ug 8 dinhira sa gymnasium sa Alambre Elementary School nagaklase. Samtang nagaklase dinhi ang grade 8 students sa PICAS nagaklase usab ang grade 7 students. Board lang ilang pagitan lagi kay wala sila'y classrooms. Ang resulta ani dili sila magkasinabtanay. Busa maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante. Saba, igang, and kanang dili kayo may makatarong og maka-subtract sa mga lessons kay dili na kay madunggan na mo ang PICAS po tapos ikaw na naipit na dariya nya igang kaayo sobra. Usahay ka nang magbuhat lang og activity nga kanang dili mi magparehas og activity dariya kay kung magdungan mi dili jud mi magdungog. So like for example siya ay ako mag-discuss siya dariya kay mag-written sila mag-quiz sila para dili mi magsabay kay moto lisod kay siya. Ang grade 9 ug 10 wala sa itarong nga classroom. Gani dinhi sa karaan nga gym sila nagaklase. Hastang inita, pertingiga nga jud. Okay. Nya kaning basta dili ka ka-concentrate kay hastang nga. Makatarong pa ba kag paminaw sa imong teacher? Dili kay magsagol-sagol ang tingog diri sa PICAS, tas diri apod sa PICAS magsagol-sagol. Ang amo apong kalistan diri labi mag-ulan. Side by side man gud ang salibo. Okay. So ang mga bata na kuan masalibuhan sila kung dili diri sa kilid labi na sa hangin niya diri pod sa kilid ang tubig mo ana. So taga morning before eskwela sige kuan balawas na pod sa ilaha. And then kani man gud na gym igamito ni siya sa elementary. So kami na pod na kaning mga nag-makeshift dire ng mga classroom, mga estudyante, mga maestra. Kani siya amo na po ning pangalsahon ng mga bangko. So amo ni ibalhin, amo na po ni siya ibalhin kung asa dapita na dili siya kaayo hugaw. Sumala sa school head tungod way tarong classrooms miubos daw ang enrollees. Hinuon andam naman daw unta ang budget alang sa pagpatukod sa ilang school building. Apan dili masugdan-sugdan ang konstruksyon kay dunay nagaangkon sa luna kung asa unta kini itukod. Ang maong luna gitamnan og saging. Ako tang ihangyo nga ipasrak na unta ang pagdemolish aning among illegal settlers diri kay naa naman kay second endorsement sa demolition team. I do not know unsay nahitabo niya na napoy 18/3 allocated budget sa LSB para magkaroon na yung sariling building ang high school kay nanghulam ra taon mi sa elementary. So kining area school area ma'am. Gibahay naman ni siya high school and elementary. So sa high school na pending ang building unta nga itukod tungod sa ilang gihimo nga kalihukan ilang giangkon nga ilaha. So dili mo gina pwede siguro. Nang hinaot ang school head ug ang mga magtutudlo sa mong tulunghaan nga unta mahimuan na sila og school building aron dili maapektuhan ang pagtuon sa kabataan sa barangay Alambre. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.